Hai Julie, kumusta? Hi, okay ra atikit. Tuod, dun ako ikauban si Sofia. Hi Ate Julie. Sa miagi, nagbilin ko pangutana ni mo. Nahinumdong pa ba ka? Oo, kung nganong nag-antos ta? Interesting na siya nga topic. Malipay kong hisgutan o tubagon na nga pangutana, binasi sa Biblia. Sofia, pwede mamalihog sa pagbasa sa Unang Juan 5:19? Kita nahibalo nga gikanta sa Dios, apan ang tibuok kalibutan ay lalom sa gahom sa usa nga dawatan. Salamat sa pagbasa, Sofia. Base sa gibasa nga teksto, Joel, namatikdan ba nimo ang tubag sa Biblia kung kinsay nagmando sa kalibutan karon? Sumala sa teksto, ang yawa di ay. So, doon na ba kay makitang ebidensya o mga panghitabo nga napamatuod nga siya ang nagmando karon sa kalibutan? Daghan ang dili maayong mga panghitabo karon sama sa krimen, gubat, mga sakit o kamatayon sa lain-laing dapit sa kalibutan. Tinawan ko gamay ani sa akong nakatunan karon kay sa akong nahibaw-an sa sige na kog simba ang Dios gugma. Pero naglipog ko nga nung ingon ani ang mga panghitabo sa kalibutan karon. Oo, sakto ka, Jul. Diligid ang Diyos may hinungdan sa tumpag-antos karon. Kay suma sa imong giingon ang Diyos gugma, diligid siya makaako sa pagbuhat ni anak kay gimahal taniya. O kay gimahal man taniya, unsa man day pagbati sa Diyos bahin sa tumpag-antos. Bitaw, na-curious jud ko. Malipay kumutawag nimo sa sunod aron isgutan na. Sige Ate Kit, tawag lang anytime. By the way, Jul, nag-offer ni Amy sa mga tao og libay pagtuon sa Biblia. Parihanin mo nga gusto pa makatuon og dugang sa Biblia. Gamit ang brochure nga mabuhi ka hangtod sa hangtod. Ako i-send mo ha ang link sa brochure through Messenger. Dayon, doon na pod ko i-send mo nga contact card. Kini nga card dunay address sa website nga makahatag og dugang impormasyon ug libre pod nimong ma-download ang brochure nga mabuhi ka hangtod sa hangtod aron masugdan na nato na pagtuon sa sunod akong tawag. Mamalihog niya akong tan-aw sa imong Messenger. Okay, sige, akong tan-awon unya Ate Kit. Salamat. Okay, sige niya. Salamat kaayo, Jul Amping.